Usa ka tricycle driver ang gipusil patay sa sitio Iba, Barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay. Sayra nato ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Dead on the spot ang usa ka tricycle driver nga giila sa alias nga Pare. 33 anyos nga taga sitio Ilang-Ilang, Barangay Lagtang. Human kini gipusil kalima kahigayon sa nagbinugto nga suspitsado. Pasado alas 3 netong Sabado sa hapon. Mato di Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga base sa nakasaksi, nagbarog-barog sa lugar ang biktimang adunay kastorya sa iyang cellphone. Sa dihang may niduol kaniya na kagistorya, kalit lang kining gipusil sa umailing mamumuno. Matod pa ni Paguyod nga yano lang nga nisibat ang gunman o sila nagduda nga adunay kuyog kini sa pagsibat. Sa pagsusi sa background sa biktima, nasuta nga usa kini ka ex-convict tungod sa kasong may kalambigitan sa illegal nga drugas. Nasuta nga padayon pa kini sa patigayon sa illegal nga drugas. Naatay mga records din sa barangay, itong victim din is involved sa mga nakawan diyan sa area ng Lagtang. Particular yung nakawan ng manok, no? And 2 months ago, actually subjected din itong victim ng police operation kasi nga may mga information tayo na-receive na nagabaligya siya ng drugs. Padayon pa sa dugang pakisusi ang kapulisan sa pag-ila sa mamumuno o pagsikop niini. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.